Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Traidor ka, Ronnie! Gipatuo ko nimo nga ako ang imong pakaslan! Apan kaliwat na ka ni Judas! Panuway ka! Kinsa ka man nga angay higugmaon kung ako kaliwat ni Judas. Ikaw, kaliwat ni Satanas! Ang angay nimo, sunugon o dinabuhiyon sama sa mong ginikanan! Ibara ka! Kaliwat sa yawa! Misalig mo ining babayhana? Nga kaliwat og mga demonyo? Mga barangan? Mga ungo? Gusto pa mo magpatakod niya? Hiyong Leslie! Kaliwat siya sa mga ibara! Ang bantogang mangtas sa lumdog! Busa angay siyang mamatay! Idana! Idana! Maluoy mo! Wako isa! Ayoko ninyo gunsa! Alay ka sunugon! Ala, ikaw ang katapusang kaliwat sa mga ibara na nagdaong kagal sa mong dapit! Anak ka sa demonyo! Kung angay kang mamatay, kung mahimong amo, panuway ka! Idana Ibara Tinunglo og tinamay apan adunay talagsaong abilidad ug katakus aron ang mga tao mabuhi og gatusan katuig ang bugtong tunay hiyas nga makaayo sa daghang masakiton sa ilang dapit. Idana Ibara ang babaeng kanunay masaypan ang iyang talagsaong hiyas gikan sa dautan apan wa kini mahimong babag aron magpadayon ang iyang pagtabang sa mga taong linupigan. Idana Ibara talagsaong sugilanon nga makalingaw og puno sa pagtulunan mugna sa tagsulat ni Emmanuel Sacul ug ubos sa banggiitang direktor Ray Arellano, spinner Jewel Pense, audio editor Randy Tayat, soundman Ricky Bangis Karing. Idana Ibara mapasigar buhong gidalit kaninyo sa RMN Drama. And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!